Yo, what's up mga buddy? Maayong adlaw na sad natong tanan. For today's video, naata diri sa may merkado sa Sibunga. Atong suwayan og suroy diri mga idol. Medyo busy na gamay. Birnis pa man nunta no, hugma pa may Sabado. Pero sagdi lang kay atong suroyon karong adlaw kini nga atong mga amigo diri nga habal-habal driver no. Mga nagbiyahe ni sila sa bukid, ato silang testingan og prank, atong suwayan kung magkasinabot ba mi, ato silang bungyan mga idol. Alright, let's go. Uy, ano yung tana man? Uy, ano yung tana? Asa ang yun ang man halungon. Talungon? Oo. Dito ra karkar eh. Anang nanin na mga maka, mamoy, anak. Oh, ang talungon dito karkar ka. Manini. Alapas na yun. Lapas na ka. Ano nilungana? Kan. Ano ma, ano nilungana din eh? Bunga. Di mo nga? Oh, dito na yung tunda. Oh, Tunda karkar ba? Tanga ka babaw. natun na, ano? Alaan? Oh, mayong ka barili. Tunda, tuyok. Tuyok na, uyok. Oh. Ha? Uli balik ni mo. Ano, dagan, mamoy maka, anak. Oh, abot mo karkar ka na. Ah. Abot mo tunda putana lang. Di ka dinero, di ka dinero. Wala ka matuyok ka na. Oh, para. Street. Aling ko, kamay. Tunda karkar ba? Tunda karkar. Highway na na. Padung ka karkar. Nangamalamal mo? Bunga naman eh. Ano yung biyahe amal-amal? What? Asa? Ano yung biyahe amal-amal? Badlot. Manlot? Ang pila mo plate ni manlot? Ha? Pila plate ni manlot? 1. Ang kwenta. Yung mga pila mga unas, nanganin to may mandalongon. Talungon? Oh. Kayo eh. Kung usito ba ka, pwede ka rin, ari-agi din tao. Ani na, ani? Oh, usito pa lang ka din, wag ka kadumdo. Wala mo ka din. Tira hula din, abot mo. Mga ilang mga kilometro. Ano yun nga, salamat kayo. Ano yung hangin no? Oh, karkar. Oh, balik na kadi pa po. Ya, di ba din highway? Mabdaw nga to. Dito na gina mantalungon. Ayaw, karang-karang yan. Madakpan, ada juga. Ada juga. Highway, ona na. Sige. Balik. Yeah, salamat kayo, nag-vlog ko. Salamat. Tinggal ko. Tanawa kung kan. Sticker kay sunod Sabado na ko sticker balikan no. Tagahan mo pwede pang dikit sa motor. Boss, dara boss. Ali. Tanawa naman, sunod Sabado balikan daw mo. Tagahan tayo sticker ni. Pwede tapos sa motor. Salamat. Mayo to kayo ni taga Sibunga ra po ko. Pero naaro dito nan. Di prank pa mo. Thank you. Mana, mahagi na ito kasi bunga, mahagi ng tao. Salamat. Balikan to mo sa Sabado. Ayaw lang sa ugma kay nagpabot mo ko i-deliver to. Oh, tapos sa motor na. Oh, pareho to kung ipakita. Nga, makakita mo to nga video karon tong mga alas 12 siguro, alauna. Ako to i-post ha. I-search to Facebook page. Salamat. Apir lang distance. Thank you. Okay. Alright, mission accomplished na sad mga idol. Pagka-aligre yun sa atong mga amigong habal-habal driver sa Sibungay. Huwag kay problema kung mawagtang ka kay dumduman juga nila. Hatagan juga sketch ba with action pa. Daghang salamat ninyong tanan ha. Okay, God bless.